Hello guys, I'm going to the farm with my mother. We will harvest sweet potato with this outfit, guys. Yeah, it's far. It's so warm. The sun is very bright. So, oh ho ho ho. Our little farm is far from our house. So I'm here together with my mother and my cousin. We will run. Ha? Guys, malot na may aning among amuti, guys. Inita. Ang mga ero nagpalandong. Anong abot na sila? Diwalwal ang dila. Asa ga itong series des baol de ma? To dito, boss? Ah. Wala diha ma? Uy. Ay, mangalot sa tag-amuti, guys. Napakani unod. Kaya daghan makaayo pong kuan, guys. Daghan na po kayong balili, sagbot. Naliki mo po, guys. Uy, naman yung among iro. Dahin. Kutas. Ha? Lugbak? Sama ni, guys. Ay. Ako pa gilabayan. Magkuan kalot ko, guys. Ha? Ang amuti na mo, guys. Wa na gitanom, guys. Na pero na unod. Ay. Kay wa man ibaol karon ni mama, guys. Tara, guys. Oh. Nabakante na yung baol ron, guys. Among farm. Guys, oh. May unod sa kamote. Guys. Red ang kamote, guys. Blag. Nga, ang iro na mo, guys. Napoy isang. Sa kutasan lagi kay layo man ang among baol, guys. Sa among balay. Mga tag-amote, guys. Na yung mga unod, guys. Nasa'y unod, guys. Huwag man nagitanom, guys. Muna nga, wala na siya'y punuan. Ang kuha na mo, ang gamot lang sa. So, haha, gamatito eh. Guys, wa may gitanom, guys, pero nakakaon jud bisag wa gitanom. Thank you, Lord. Kanang pagbaol na mo ato muna, guys. Tama na mo mais ne karon nga sikan tanom sa kuan. Sa usa ka year kay kaduha man mi magtanom og mais karon nga kuan. Wala mo tam ni sunod na pud. Kay wala nagkuan. Ha. Kasi wala na mong baol, guys. Walay sulop. Kaya pa na utan. Okay, guys. Ato sa mangalot sa ko, guys. Ipakita lang ako niya sa among nakuha nga mga unod. Muna akong mama kuyog na ko, guys. Oh. Muna among sakong dala. Uy, ako rin. O kana si Miggy, among kauban. Hello, guys. Miggy, hello. Sus, daghanang nakalot. Oh, sa kasako. Daghanang nakalot na mo. Kuhaan ko na gamay kung sinday kay. Huwag gamay dahil? Dako na pa. Kuha anay? Oh, snapa de, guys. Oh. Di na, kuha anay? Napa diri, guys. Napa diha. Ika. Ato yan, maghanti ka po. Oh. Ano man?